Ning kasaulugan nato sa Semana Santa mga kapuso, this time atong hinabion si Reverend Father Eligio Suico, usa sa mga parish priest sa Our Lady of Guadalupe de Cebu. Mayong buntag, Father Suico, welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag ug sa tanan usab nga tigsunod kanato sa atong TV program sa atong GMA 7. Father, subay sa pagsaulog nato sa Semana Santa karon, interesado kaayo ming makahibaw kabahin niining istorya kaniadto sa pagkakaplag sa Birhen sa Guadalupe didto sa Langob. Unsay istorya kabahin niini, Father? Adunay gitawag og usa ka tawo nga diha sa Guadalupe nga river ba. Di pa natawag og Guadalupe River kay ang wa man to gitawag Guadalupe River itong panahon na. Yes. Diya sa may tungod sa Langob na nakita na kunong kahayag. Niingon ang usa, ako sang giingnan ko nga mura man na siya og kanag yung may kaya tabang marami tawag spectacular gyud kay ba. Pero niingon siya nga base pud padre doon ay reflection sa tubig, light sa tubig niya paingon ngadtong dapita sa Langob. Niya mo to ni adto siya, pag adto niya dito, lo and behold, nakita niya ang usa ka imahen. Pero doon ay ubang istorya nga medyo legend gyud sa akong tan-aw, katong usa ka mangangayam nga nadakop og manok, niya paghuman ni ang manok ni sudod sa Langob, iyang gisunod ngadto, pagkahuman niini nakita niya ang usa gihapon ka imahen, no. Pero I would like to believe katong first ang Virgen sa Guadalupe nagsugod gini sa Espanya. Kay natong year 700, ang Santo Papa naghataw regalo sa usa ka nindot kay nga birhen ngadto sa Bishop of Seville sa Spain man siya. Unya pila may istorya ang birhen nga ang imahen nga pertigyong gapaha taguan sana venerate kini sa mga katawhan ditong dapita. Hangtod sa kahigayaan ana niabot to ang gitaw mga crusaders o katong mga invaders katong dunay war bitas mga Moros sa mga Muslims sa atong panahon na ba. Unya paghuman ini gitaguan nila ang imahen sa Birhen. O tuod man gikabkab gid sa mga katawhan o dito na nakitaan at the foot of Mount Guadalupe dunay langob langob nga to ilang kabkab o pag humalag kabkab niini mao na nga matod pa nakaplagan ang Birhen ang ilang ngalan na og Birhen sa Guadalupe. Father, milagroso gayud kining Birhen sa Guadalupe. Mamahimo ba namong masayran, Father, nganong naabot ang Birhen sa Guadalupe ngadto sa Langob? Okay. Kana siya no atong mahinuduman nga naagianta og gubat first Philippine War, no, katong First Philippine Revolution, batok sa mga Espanyol o gunya batok sa mga Amerikano kay di ba katong dunay Treaty of Paris ang pag-govern sa Pilipinas gibalhin man sa mga gikan sa Espanya sa mga Espanyol ngadto sa mga Amerikano. Duda ko ani panahon nga sa panahon sa gubat ang imahen sa Birhen gitaguan nga na sa Guadalupe na Langob. Pero dili pa tong nganlan og Guadalupe Langob kay sa ginayon lagi banawan pa niya ang pangan sa maong dapit na to panahon. Nice. Mao na say akong usa sa akong mga duda. Dunay katong usapod ka sa tong second nga legend nga istorya, no, nga matod pa nila dunay mga ermitanyo nga dito nagtago dito dapita unya dunay sila ilang idang istampa sa mahal nga inahan Birhen sa Guadalupe. So for safekeeping jud mo nang naabot sa For Langob. safekeeping gina siya. Mao na nga parehas gyapon sa hitabo ngadto sa Extremadura, Spain, no. Kun mo na naon tungod sa gubat ilang gitaguan ngadto sa may Langob. Unya dinhi gihapon sa Cebu atong panahon na tungod sa gubat gihapon basin og gitaguan ngadto niya paghuman sa gubat basin na namatay na to ang nagtago or ang katong gitugyanan ato manang di na sa kalukit o asa napita ug salamat kay napalgan na gyud didto sa mga Langob.
naghisgot man jud ta sa mga legends ug mga tabi-tabi kaniadto. Father, kini jud hinuon kay nahitabo jud ni in real life kaniadto during sa cholera outbreak, Father. Gituhuan nga ang pagpahigayon og prosesyon mo'y usa sa mga milagrosong nabuhat sa Birhen sa Guadalupe. Ang Birhen sa Guadalupe nga giilan lang milagroso, nga milagrosa, ila kining gi prosesyon sa mga leaders lang mga religious leaders diri sa atong barangay, no? Ug unya pag prosesyon kini from March 14 man to nahitabo ang cholera outbreak, no, naabot diri sa Cebu. Namatod lagi pating grabiha kay tinuod lang ingon nga ang maglubong karong adlaw mao sa libong ikasunod ugma, no? Grabe gyud. Apan salamat sa gamhanang intercession sa itong mahal nga inahan sa Guadalupe o sa debosyon sa mga katawhan na hinay-hinay pagkawala. Dako kay nang kabahin sa ako ang pagkatao, Father, kay dinhaga bati ako ang mama samtang gabuntis siya sa ako. Nindot kay na may istorya kay yung mong tanawon ang mahal nga inahan ipakita ngadto sa Tipiak sa ngadto kang San Juan Diego aron sa ingon ini pagpahunong na sa infant sacrifices. Mao na nga ang ato mahal nga inahan basta Birhen sa Guadalupe gani fiesta pahinungod sa mga unborn babies. Finally, lastly, before we end the interview, Father, subay sa pagsaulog nato sa Semana Santa, unsay gusto nimong ipaambit nga mensahe para sa ato ang mga viewers? Karong panahon na yung taon, mao nang iampo ninyo nga ang atong gobyerno, ang mga nahatungdan niini magpakabana na unta nga ang kabaho bitaw dihan napita sa Guadalupe, sa langub sa Guadalupe, unta mahinahinay kini pag limpyo nila kay usas manginungdan ngano nga di naganahan ang mga tawo arin tungod mga sa kabaho mintawan sa maong lugar gumikan sa prisuhan naa sa ibabaw niini, no. Pero kabahin kini sa atong mga pagsakripisyo o sa atong mga pagpuasa karong panahona, palihog iampo ninyo nga unta ang debosyon sa mahal nga inahan sa Guadalupe mahibalik kini aron sa ingon ini matabangan usab kita sa mga problema. Daghang salamat pod, Father, sa imuhang mensahe para kanamong tanan.